Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day sa inyong tanan nga mga tigpaminawan sa istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Dili na lang ko magpahibaw sa akong pangalan kay di ko gusto nga maugkat na sad ang akong isyu kabahin sa nahitabo sa ako Maong itago na lang gyud ang ako ang identity. Ipadala ko sa inyong email kung nigamit ra kog dami nga email aron pud sa ako ang security ug dinhi akong isaysay sa inyo ang istorya nga nakapausab sa ako Ipadala ko sa inyo kabahin da ini sa ako ang nabuhat sa una ug aron dili pud ko pamarisan para di sad angay sundon. Taora pud ko nga nasayop, nakat-on ug nagbag-o. Ambot og butuo baka ang uban, pero ako nituo yun ko nga dili lang di kita ang nagpuyo diri sa kalibutan. Makaingon yun kong tinuod tungod sa ako ang nasinati nga talagsaon ra kaayo mahitabo. Nahitabo day kini sa ako mga early 90s kadto. Ug sugdan ako atong walang-wala gid kaayo ko. Tungod sa kawad-on ako, nisulod ko anang buluhaton nga dili angay buhaton. O nisulod ko anang binuhatan nga pagpangawat. Kay lagi ato na time mo'y paagi na lang nako nga para makasurvive ko sa akong kinabuhi. As in walang-wala gid ko ato. Nag-inusara daay ko nga nanimpad sa syudad somewhere rapod sa Visayas. Wala ko'y laing mahimo. Kaigo ra gyud ang akong kwarta nga dadala ato gikan sa amo Sa akong kawad-on, nisuway ko og pangawat anang dali ra matago sa ako ang jacket. Ug ang punteriya nako mao nga sa ka-mall sa syudad yun na. Pila na nako nabuhat, mulampos ko sa ako ang mga plano. I-timing pud nako nga busy kaayo aron dili ko masakpan. Magbalhin-balhin ra kog lain nga mga mall. Usay pud gali adto ko sa mga convenience store. Usahay kanang naa sa mga gasolinahan nga mga tindahan nga 24/7 mag-abli. Dinhi nahitabo og sugod ang akong kahadlukan nga experience. Diha nga usa ka adlaw ana, nagplano ko nga moadto ko sa usa ka grocery ug adto ko magpagabii. Na ako'y lugar ngadto na nadiskubre na pwede na kong kataguan o gimanmanan ko ni nga dapit sa pipila ka mga adlaw na. Hangtod usa ka higayon, ako yung plano nga dayonon na ang akong plano ug akong nahuna-hunaan ang matago igadayon ng pagpanirado sa gabi aron pabor na ko nga makuha na ko akong gusto. Wala na'y tao. Dili pa kayo noon ang CCTV ato na time o makaana gid ko nadali ra kayo na ko makuha nga ako ang gusto sa pagpanguha. Naabot na ko ato pasado na mga alas 8:30 sa gabi kay alas 9 man ang sirado sa maong tindahan. Ug milingi usa ko sa palibot ug tantong wala na'y tawo kaayo adto ug midiretso na ko ato sa lugar sa ako ang pwede nga kataguan. Ug didto may pwesto ra ko ug nihuwat ra gyud ko sa oras nga mosirado na. Niabot na ang oras sa pagpanirado ug kahibalo na ko nga padung na musira kay mopito man na ang gwardya. Pasabot ana, mag-clear area na sila. Medyo dako-dako man pud niya kung namanmanan nga grocery store. Kay naaman gyud sila'y gwardya nga nagbantay pud. Wala gyud ko maglihok-lihok ato sa lugar nga ako ang gitaguan aron dili ko makit-an sa nag-clearing sa lugar nga gwardya. Ngit-ngit na dahi tuog sugod ang ako ang lugar nga nataguan. Ug igo ra pud ko nga makaginhawa sa dapit. Ug dali ra pud ko makagawas kung gali mo gawas nako. Hilom ra ko ato, dihang nagsugod na og pang-off ang suga sa grocery ug sigar sa emergency light ang maaninag sa unahan nga dapit sa grocery. Sa ako ang gitaguan dapit, di kaayo maklaro ang suga na gyud. Nagtan-aw ko sa oras ug kay naaman ko'y relo ato nga musiga sa ngit-ngit. Ipaabot na lang nako nga mo alas 11 na sa gabi aron sugdan na nako akong plano. Mga pasado alas 10:30 na, hilom na kaayo to.
Makapaminaw din ko sa hilom kay maski ang moaging ambulansya o truck sa gawas, madungog man sa sulod. Sa akong nahimutangan ato, naka-feel kong kalit kong pamugnaw sa mitang kugo nako. Wa ko kabalo, gunsay na ato nga kalit malagingon ato. Ipalong naman ang aircon, ug misugod na unta to galimuot. Naka-feel ko sa akong likod, murag na ipigura to sa tao. Kulbaan akong sugod ato. Pagkataod-taod, nakadungog ko og sit-sit na pod. Nagpanglingi ko ato, ug asang tingog gagikan ng sit-sit. Ibaliwala ko na lang kadto, kay basin tingog to sa mga machine. Pagsunod ana, nakadungog na pod ko og lakang murag lakang sa mga tiil sa tao. Pero ang lakang, medyo creepy lang gyud kaayo ato nga time. Kanang lakaw nga murag hinay kaayo bitaw. Mapandungod gyud kaayo ang iyang mga yapak. Ug yapak gyud kadto sa usa ka tawo. Pero murag naigid lang nga bugat. Murag bitaw og naimital nga gasunod. Bili-li ko sa gawas aron tan-awon kung naabay tawo. Wala man ko'y nakita noon. Pero niya naman na magkadulang tingog sa lakang sa tiil. Ug murag nagpadulong kini sa ako ang nahimutangan. Ni-aksyon akong kakuyawan atong orasa kay katupaw kasoy ingon ato. Nihilom lang gyud ko ug nawala ra pud kini paglabay sa pila ka minuto. May ginhawa ko og lawom ato aron mawala ang akong kakulba. Pero dihang kadungog ko og bugnaw kaayo nga tingog, nga murag gagikan kini sa ilam sa yuta. Ug miingon kini nga, "Gawas diha. Hibalo ra ba ko nga naa ka diha?" Isiga ako mata pagkadungog nako sa tingog. Pasabot, naa di nakakita nako. Ang tingog sa ako ang nadunggan, lawom kaayo kini. Ug grabe gyud nga nakapalimbaw sa ako ang balhibo. Mipiyong ko og nagkurog na akong lawas tungod sa kahadlok. Gibuka pa na kong balik ang akong mata. Ug gili-li na ko pag-usab, ang gawas sa ako ang gitaguan. Wala magyutaw nga makita. Sa akong pagpiyong balik, kadit lang na ay mihonghong sa ako ang dunggan. Ug duol yun kayong ihang baba nako, nga katoy nakapasaka og grabe sa akong mga blahibo. Gawas diri. Gawas na diri lagi. Kung di ka gusto mamatay nga parehas sa ilang gibuhat nako. Tingog kini sa usa ka babayi. Gilingi nako ang luyo, dihang paglingi na nako. Nakita nako ang usa ka sulagway sa usa ka nagkadugo. Babayi kini, ug naaninagan nako ang ihang dagway, kay naaninagan man gamay sa suga. Ug klaro jud kaayo nako ang mga dugo sa ihang naong nga nag-agas pa kini. Gipiyong nako pag-ayaw kong mata ato. Apan mura jud og gipugos og pamata. Aron ipatan-aw na kog balik sa nahimutangan niini. Gaduko na kini o grabe nakadaghan og dugo sa ihang naong. Ug anina gyud kaayo sa gagmayng hayag nga nakita didto sa may sulod. Dali-dali ko ni gawas ako ang gitaguan ug nidagan paingon sa may entrance dapit. Sa akong pagdagan, nakita nako nga nagsunod kini siya nako. Nga mao'y nakapahadlok na kog maayo. Hinungdan nga mipakusog og padagan pagawas. Sa akong kahadlok, milahos ko sa dapit sa may entrance o gipukpok na kong kusog kaayo ang roll up nga metal. Hinungdan sa pagkadungog niini sa mga gwardya. Mamahala na lang to nako kung madakpan ba o mapriso ba ko. Kaysa tinud-on to sa giingon sa babae nga maparihas ko sa iyaha. Pero tin akong hapak ato sa sira ug nakita nako sa guard. Ug dayon, gitadyakan niya akong lawas. Hinungdan sa akong pagkatumba. Dayon, gikuptan ko ug di na ko makalihok atong mga orasa. Wa na ko'y paki og maunsa man gali ko. Kay lagi, tungod sa akong nabuhat nga di gid maayo. Gipangutan na pa ko sa gwardya kung nag-unsa ko diri sa sulod. Nahibaw-an gyud niya nga usa ko kakuwatan. Gidakop gyud ko ato ug gi-interview ko sa head sa guard ug naapoy pulis nga nidampot na ko ato. Wa na ko'y mahimo kay nadakpa naman gyud ko ato. Og miangko na lang gyud ko sa ako ang sala. Wa na lang nako isulti ang akong nakita kabayan sa maong babae nga nakadugo. Kay mao ra gyapon, di ra pud ko nila tuuhan. May katawa pa ang usa ka guard nako, dihang gidana ko padong sa police mobile car. Ug miingon kini nga, "May gani wa ka madayon ni." Misanting sa kong hunahuna, ang iyang giingon kung milingi ko ato sa guard nga nagstorya. Sa akong tan-aw, lady guard kadto siya.
Pagtan-aw nako saya ha, dako na kong kakurat ug dala ka hadlok. Kay ang lady guard ug katong babae nga akong nakita ganiha sa sulod nakatong nagkadugo. Pareha sila og panagway. Nilitok ako og nangay og pasaylo sa ako ang nabuhat. Apan may kalitlag ingon ang usa ka lalaki nga pulis diri sa ako. Awar gud og badak pa na. Paron ingnon dayon nga naisakit sa utok. Ibaw-an na ng drama nimo. Milingi kong balik sa kung asa nagbarog ang lady guard nga akong nakita ganiha. Apan dihang paglingi na nako, nawala naman kini. Nangurog na sad ko sa akong kahadlok ug wala jud ko kasabot sa ako ang gibati ug sa ako apong nabuhat. Hangtod nga gisakay nako sa police mobile ug gidala nako paingon sa police station. Dakong pangutanan nako nganong naay babae ngadto nga nagkadugo. Dili ba ka siya ang tigbantay adto? O siya ka ang gialay dihang gipatukod ang mga store? Di ba ka siya ang gipadugo adto? Nang limbawt ang ako mga balahibo sa ako ang mga pangutana. Og hangtod nga nagkaidaran ko nga di jud ko malimot sa kuang nasinati ug kaagi dito sa mao nga grocery store. Nakagawas tuod ko sa prisuhan pero murar pod ko og napriso sa kahadlok ug misaad nga di na gyud to nako usbon pa gyud. Kaya ang pagpangawat dili gyud maayo ug unta makat-on pod mo sa ko ang gi-share nga story. Dili ta makahibaw nga sa ato ang bati nga binuhatan na apo day mo pakita nga dili ingon nato nga aron dangon ang ato ang sayop nga binuhatan. Mao to sa ako ang giingon kaganiha nga tawra pod ko nga nasayop nakat-on og nagbag-o. Karon nagbag-o na gyud ko ug nangita na ko og trabaho. Pasalamat gyud ko nga naa pa day misalig sa ako bisan sa ako ang kaagi. Ug diri na lang kutob ug more power sa istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Story. Unta, daghan pa mabasa nga mga story sa inyong channel. Taod-taod na pud kong nagpaminaw sa inyo ha. Ug daghang salamat sa paghahinog oras nga ma-share po ni sa inyo ha. Ug mabuhi kitang tanan.